Gibarugan sa Police Regional Office 10 nga luwas o walay mga terrorist group nga naglihok sa tanang probinsya sa Northern Mindanao. Sukwahi kini sa migawas nga travel advisory sa Canada nga nag-ingong delikado adtuan sa ilang citizens ang rehiyon. Ani ang report. Girespeto sa buhatan sa Police Regional Office 10 ang nahimong travel advisory sa Canadian government nga naglakip sa Northern Mindanao sa mga lugar nga dili angayang adtuan sa ilang citizens. Sa mong advisory nalakip sab ang mga rehiyon sa Western ug Central Mindanao nga adunay serious threat of terrorism, kidnapping ug ubang krimen. Apan giklaro sa Pro 10, hapsay ug malinawon ang Region 10. Gani sa tuig 2023 niubos og 6.45% ang 8 focus crimes nga nagapanghitabo sa rehiyon kung itandi sa tuig 2022. Wala po kitay natala nga any tourist, foreigner, mga turista nga nanganihi sa Northern Mindanao nga nabiktima sa bisan unsa nga klase nga krimen. And with that ang present nga peace and order situation sa Northern Mindanao nagpabilin kini nga malinawon, nagpabilin kini nga luwas. Hinoon, aduna kunoy mga gakahitabo nga engkwentro tali gobyerno o mga rebeldeng grupo. Aduna sab kuno kidnapping nga nahitabo, apan walay mga turista nga nalakip niini. Inay, isolated cases lamang nga nasulbad gilayon sa otoridad. Ato ang nakita nga wala na kitay active nga mga guerrilla fronts. Kung ana may mga ginagmay na encounter, that is a government-initiated encounters, and those are remnants na lang, no. And ato pong nakita padayon ang mga accomplishment nga gakahimo sa Police Regional Office 10. Matod sa kapulisan, luwas o pwede gayod kaayo mo bisita ang mga turista sa 5 ka mga probinsya sa rehiyon. Labi na, hugot sab ang seguridad nga ilang ginapatuman. Kung makaanhi lamang sila dinhi sa ato ang sa Region 10, makaingon gud sila kung unsa ka gwapo ang ato ang mga tourist destination, tourist spot, o makalaon pud sila no nga i-assure sila sa ilang kapulisan nga ang ilang safety and security is our top priority. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.